Nasakmit sa PDEA 7 ang kapin sa 1 million pesos nga balor sa illegal nga drogas sa duha ka managlahing operasyon sa Cebu City ug City of Naga. Unang nasikop niadtong Abril 17 sa bypass operation sa City of Naga kining duha ka mga giilang high value target nga maoy tig-distribute og illegal nga drogas sa Southern Cebu, ilabi na sa lungsod sa Argao. Giila ang mga nasikop nga sila si Dodong, 36 anyos, usa ka welder, ug alias Anthony, 32 anyos, usa ka automotive technician. Nasakmit gikan kanila ang 5 ka mga medium size nga gidudahang shabu nga mobalor og 340,000 pesos. Samtang nasakmit usab ang mobalor sa 748,000 pesos nga balor sa shabu nga mihatod sa pagkasikop sa duha ka mga lalaki sa bypass operation sa Barangay Luz, Cebu City. Nasikop ang sospek sa operasyon nga si alias Hegan, 41 anyos, usa ka construction painter, ug si alias Herme, 36 anyos. Sulod sa tulo ka semana nga gipaubo sa surveillance ang mga dinakpan. Tukmang kaso ang napasaka na batok sa mga sospek.